Alright mga idol, nata sa ato ang part 2. Yung napita mga idol, kapit kami mabot sa kuwaming mga idol. Idol na kayo. So excited ang tanan mga idol. Lantaw-lantaw na kay gusto nang mutanaw sa kanindot sa kuwaming area. Ano yung mga idol? Tara mga idol ba? Karena dia mga idol, kumauna sila mga idol. Iya kita idol. Maklaro na siya ang isla mga idol. Nawa mga idol, kamay ra siya kayo nga isla idol. White Sand Beach ni siya. So dari napita wala lang kung istorya kay isa pa kayo ang pambot. So excited na ang tanan mga idol nga maabot na mo ang isla Kuaming. Part ni siya sa Inabangka Bohol mga idol, kining maong isla. So first time na mong moari, excited na kayong tanan. So nindot kayong isla mga idol. Kusa sa nisa nagiagbag yung udit mga idol. As you can see mga idol, mga lupi nga putol-putol na po. Oh, na siya idol. Pero nindot kay siya nga isla mga idol, kay White Sand ba ko siya. Right. Abot kami Kuaming. Sa Kuaming abot kami. Abot. Ano mi tuyong? Mabaw na right, tapi apo kita ang lambay day bata alam ni bata Kuaming abot na may sa Kuaming guys mga idol. Ang daming tamat safety rides. Mayroong panahon. Abot nami. Start namin sa mga adventure na rin. Right. Yung napalit mga idol, mga saang 1,000 pesos na siya mga idol sa kabanyira. Amaw na ibawalan ng mga compressor no kay sana siya kalabak. Pero din wala bawal siya na 1,000 pesos ra. So malingaw gid ang tanan. Bili ng mga bayan eh. Nawasay lagi ginalo mo dai pabor dai. Kuha sunod dai, buwan balik. Oy, wala ka gina. Nang tubod. Tubod yob. Pabor gid sa amo dito. No. Kan isa ito. Espada may nagdagan. Ha? Pasingan na ni? Wasay. Apa po ni? Luto na pa. Ito pa po sa hangday. Wasay. Nakuhaan ra man na siya. Dili man ni ingon ni timpla-timplahan. So andro na siya. Kami isa man na kasunyo no. Timplado na na. Sura na siya. Filter sa bato. Mura magkuan, taya. Bitsin re ko ano, parat na. Ay ala largo ra gyud po. Lapo ara na. Ya kamo na timpla suka. Ampay gini mga plawbog ba? Wasay. Magaling.
Ibidyohan. Kuha ni. Agara, pangita. Agara. Tab na, tab. Ano na Ikaw mo ilong. Naanay kuan. Perlas. Tinggal naman na bit. Iapil na din. Ini para ni squad kung mga vlogger ba. Ay na-iapil. Naanay perlas diri. Tingalon. May perla na. Kilaw na. Kilo man na. Kuha na siya lain na kilaw ang kilaw dito sa kilaw ng kuan ra kanang iyang tinga ba. Gahi. Nay perlas na. Kaya langanan. Kunya na ako tanawan ni kuan. Matimingan. Ako ko no leleon ko yun ako. Li ah. Na sa may swaki mga idol, swaki o tuyom. Mga idol ah. Usa ka ice bucket pod. Lami gani swaki mga idol. Tuyhad ko nini sa mga ugat-ugat mga idol. Swaki ana daghan sa gayon ni. Panabasa ko pa. Kayo dagko ka murag ka kumo. Oh, dai lain color. Murag kumo ka ka. Gamay bitag unod. Gamay ko unod dong. Mo ka dungog. Wala niya testing ito. Hoy, dakpan mo dia. Ano tagiya? Naog mo dia bay, naog mo dia. Ti mahala ra ba ana? Kabayad tani, mabilin tani dire gyud. Kon man na tuyom. Asa tuyom? Wala. Gikuhaan na kuan, tunok. Kan unang boy tapang kuan, tunok na. Arang, kuan arang. Mabay kanit. Ni. Na. Sini makaon. Kana? Kana. Sting ito pa ko ano? Kapag kuha ka ng tuyom sin. Kini may tuyom. Lagi kuan. Basta tunok lagi may tuyom sa una lagi basta taking-king ni guli. Ha, Tim na may ibot. ian. Ako di mo kulad ano na nang tuyo. Basta di lang ko manabi. Makatuno ka na, di ka manabi. Mao na di ka ladanon. Tangtang mo sa kanit. Tang katul kay na inig ka ugas Katul kayo. ngayo. Muram ning mga labok. Naog ni dong? Oh. Ari yun. Sea urchin. Ini sea urchin. Sa makaon na? Kani? Katanan. Hello. Tanan. Gamay ra bak ada kan makaon ay. Ayun no daw, minus unod. Dira to na bas tubig at sausaw. Tubig. Ah, to rin to, floating. Ako na unod kanang ikuat takdol ba? Ah, Nang sa kabuan ako giunod. Wa mo gibuwan ko ron. mas kayo. Sea urchin. Di, na sa tubig ana ba sausaw. Ha? Taga kay mga bato-bato. Tinae ba? Lagi. Ah. Sa madaling kanay. Tubig. Tulog-law. Mo na dakop na yung kompresor.
Madaman ang tanan. Tanan. Kita kadakan kita anak Chris mga vlog dakpon. Dia South China siya na dagang vlogger siya nga kompresor. Mau tahu kita vlog nga kompresor no. Nami Tuyong guys. si Orchin. Pa. Grabe kay mga swaki mga idol oh. Iyang kuan ba yung kuan siya. Mga veterans move kay mga swaki mga idol oh. Ah idol. Ge, ana. Oh. Ayun, ito kuha mo ba kay Di na okay ra na. Ah idol. Swaki idol. Oh. Wow. Nice suka dia. Lami ni. Hindi lang ibot ako kana mo ito so. Kadang kay swaki mga idol. Lain-lain lang color ba. Dot kay parisa na og kuan dol. Kulapo. Boro na mugha Mariel oy. Boro na mugha. Boro malulo kilino zona. Sam sige basihan dire mao gyapon. Piya bukas nila sudi. Basta nito mamanghuran lagi nakita yun. Ana gyud. Kaon. Okay. Atangin ninyo si Chris nga nag-vlog. Picture. Picture mo ko ni palok machine. Swaki on the moves. Dira. Lami dong. Lami ah. Lami ha. Lagi promise. Swaki. Mariel gani kay ni kamot kay siya makluhaan. Suka ko talbitan. Suka mo gusto. Kotagan ko ni Lord ko kala na pak. Pak. Hindi ko na papakita. Panitan. Tunlo ni Litso. Triplets basta. Ano maga? Ganda na yung mga triplets basta. Kanon ko. Tiha. Wait ko. Bahala na eh. Kaya to yung bayan unod eh. Oh, bayan unod. Sausaw pa. Tanduway ba? Dugay di tigumo no. Isa man na naglaba dia. Pero sakit yan. Duha ka adlaw ni mga star dere mapulaan ang kakaon na nay kay Wala swaki. Dep, tarong sa mga kinabuhi Dep, para ba chikain na rin Dep. Ay, kuan lang ba kaning abangil na mga plormat dako. Ah, pasig na gini yung vlog ron ikaw maron. Kuya kantin. Ah, de sa may bong kay hangin man. Pero oh, pato. Dugdagan na di ay. Bitaw. Yan amta sila. Sini dagang ilog. Dara, naigda surrender. Bisihas mga tao eh. May bali nagapos. Dagang salamat mga idol, busy kay mga tao idol.
busy kayo pangaon sa Suwaki. Salamat kayo sa pagtanaw mga idol. Hanggang sa susunod na adventures. Chris Manoy Chris TV on the mix.